For today's video mga igsoon, ato na usab mga pag-istorya. Ang lain na usab nga istorya nga nakasulat sa Biblia. Ang kini nga istorya kabahin kini sa kinabuhi ni Noe. Kini si Noe may asawa ug tulo ka anak nga mga lalaki nga ang mga pangalan si Sem, Ham ug si Japet. Ug ang matag usa kanila aduna kini nga mga asawa ug silang tanan nga pamilya walo sila ka tawo. Ug si Noe gisultihan sa Dios nga maghimo og usa ka dakong arka. Ug kini nga arka sama kadako sa usa ka barko, sama sa usa ka taas kay nga kahon. Kini siya tulo ka andana ug kini adunay mga kwarto para kay Noe ug sa iyang mga pamilya. Ug adunay kwarto sa mga hayop, adunay butanganan silang mga pagkaon. Kay si Noe gisultihan sa Dios nga magpadala siya og usa ka dakong lunok nga ang tanang naa sa gawa sa arka mga matay. Ug si Noe ug iyang mga pamilya gisunod nila ang gisulti sa Ginoo. Ug ilahadayon gisugdan ang pagbuhat sa arka. Ug sa pagkakita niini sa mga tao, gikataw-an ra sila walay mituo kang Noe nga ang Dios magpadalag lunop kanila. Ug sa milabay ang pila ka tuig nahuman nagbuhat nila ang arka. Ug si Noe gisultihan sa Dios nga ipasulod ang mga hayop ug mga langgam sa sulod sa arka. Gisultihan sila sa Dios padala nga mga hayop nga matag usa ka pares lalaki ug babae. Ug gisunod ni Noe ang gisulti sa Dios. Ug pagkahuman sa tanan misulod si Noe sa arka ug ang ihang mga pamilya. Ug gisirado sa Dios ang pultahan sa arka. Ug kung pananglit anaa ka sa sulod sa arka nga naghulat kasama nila ni Noe, dili ba ka magduha-duha kung aduna bagyo lunok? Kini mabasa sa Genesis 1:6 tudling 9 ngadto sa 22 ug sa Genesis 1:7 tudling 1 ngadto sa 9. Busa atangin na sab ninyo sunod sumpay nining ato nga sugilanon sa istorya sa kinabuhi ni Noe.